Alam ko gamay nga advice ba sa mga tao bitaw nga kanang naabitaw sa kalsada magbarog-barog unya malabyan og mga namasayro nga tricycle nga kung pananglitan man gani wala mo'y plano nga musakay. Kung tan-awon mo sa tricycle driver, ayaw lang pud mo og tutok sa tricycle driver kay makahinayak man og brake ang tricycle driver kay nagtuo man siya nga musakay kay mututok man ka sa tricycle driver kay kabalo na ka kami mga tricycle driver mga lihok sa pasayro among ginabantayan nga kani musakay siguro ni bisan kabarog-barog sa kalsada pangutan-on na mo mao na gud ni among life mga kaidol tungod sa kuan mga kaidol ba kanang matinding pangangailangan mga kaidol ba kapart na gina sa among kinabuhi nga kanang naay magbarog-barog sa kalsada nga mo ana na ma'am sakay ka ma'am kanang una mga kaidol ba mo nang akong hangyo mga kaidol sa tanan mga tao mga kaidol nga nagbarog-barog sa kalsada nga naay gihuwatan or musakay ba pero laing mga sakyanan mo lang kung tanawon mo sa tricycle driver lilion mo kunwari na mo mga kaidol nga kuan magpalingaw-lingaw mo mga kaidol magpaana-ana mo ana-ana ayaw lang tutok sa driver kay makahinayak man og kuan ang driver makahinayak og brake ba may nang paglingaw-lingaw nyo ana mulargo ra man ang tricycle driver. So mo to akong explanation mga kaidol napagoy uban nga kung imong pangutan-on musaka-saka ra gilay mo na mo ana ba na ayaw po din taon kay luoy po din taon ng mga tricycle driver na ning kamot po mi nga para makakaon ng among pamilya nang idawat po din taon ba galing po day pangutan-on na mo galing po day og musakay kay naman po ipasayro nga kanang mauwaw mo kuan mga kaidol ba na nang kinahanglan pa siya kanang hunungan pa sa kuan tricycle driver. So moro to akong paliwanag sa inyo mga kaidol nga kung naay mutanaw sa inyo mangutana sa inyo tricycle driver nga kung ana pagtanaw pa sa tricycle driver sa inyo ana maglingaw-lingaw na mo kaidol mga kaidol kunwari wala mo kakita ba kay para mo largo na ang driver dili na malangan di lalim ka nang mo brake pa kao nya mupalaga na po kaso brake. So more to akong explanation niyo mga kaidol manghinaot ko mga kaidol nga nasabtan niyo mga kaidol o kaloyon unta niyo ang mga tricycle driver mga kaidol dili unta niyo isnaban mga kaidol sipatan sa inyong mata mga kaidol kay bisan ingon ani rami mga kaidol bisan tricycle driver rami mga kaidol naningkamot pud mi para makakaon among pamilya mga kaidol wala mi nagbinuang mga kaidol mo nang hinaot unta ko mga kaidol nga tagaan po niyo gamay maayong pagtagad mga kaidol dili lang kaingon nga porque nga tricycle driver ba nga ana-anaon na sa inyong kilayo taas-taasan na pero bitaw mga kwartahan mga pulis mga seaman mga engineer at tigdain mo pahiyom-hiyom kung tanawon mo. So more to mga kaidol daghang salamat mga kaidol hinaot ko na sabtan nyo mga kaidol